Wa makatingog si Teresa samtang naminaw sa nagbanos-banos nga sulti nila ni Leo o Roger. Kung tuod man, ligon tinuod ang duha ka ebidensya nga nahipos nilang Leo ug magbatuod nga si Alan mao gyud ang vigilante. Apan silara si Bibit ug Teresa ang hibaw nga diha ra sab sa tubangan si Alan, pero wa makaila sila si Roger kay nagtakuban og pagkabayot si Alan nga usahay moapil pa gani og pangutana. 3 milyones na ang presyo sa o ni Alan. Unya mibiya si Alan nga nagbinayot og dali-dali nga misunod si Teresa ug Bibit. Apan wa na nila makita si Alan sa gawas. Naghilak kag gibaso ni Teresa si Bibit. Apan nangangha kini diyang gitug-an na ni Bibit ang hinungdan nganong gusto sab siyang mga matay sila si Leo, Roger ug Sixto. Apan diha si Roger. Niya ang laing sumpay sa sugilanon. Tagaw ni Cain. Sila mo'y nagpapatay sa akong manghod. Mao nga gusto sab ko nga bang matay sila. Gusto kong hutdon sila patay sa higala kong vigilante. No! Niya pa day mo? Si Alan ba mo hinungdan siyang maghilak, Teresa? Oh, Congressman. Si Alan mo hinungdan. Sorry nga nahitabo ni Tess. Mao mo ginintaw. Iya og subay kaya mong gusto. Pan kung muhukom na siya nga mobalik sa aging anong dili man. Tungod kay andam gihapon mugagkos niya ang iyang gitalik. Sorry, Congressman. Ato na mi. Wa ka nilaing kapaingnan pa, Teresa. Pari ka na yun dangog na ako. Nga wa magkunin mo tugani sa tinuod, Bet. Kung tug-anan ti kas tinuod rason, di na makalihok ug maayo sa Alan nga nag-anam-anam nagpanghipo sa mga demonyo Gusto sa daan. kasab nga maimpyerno ang lalaking gimahal ko pag-ayo. Ang tinuod nga rason nga nung mitabang kog tago kung unsay ikaduhang kinabuhi ni Alan, doon kay naluoy ko niya. Unsa naman sa'y buot ni mong ipasab... Wa ko'y katong Sa atong Usa sa ka nerbiyoso, tas nakan, hadlukan. Murag mabuang siyang kahadlukan. Pero di ay, siya di ay ang vigilante, siya di ay vigilante, siya di ay vigilante, oh, siya di ay vigilante. pila ka higayon. Di ka mga higayon nga kita mo iyang nabuang. Pero wala siya'y katagalan pa. Wala siya'y kataguan pa. Nailhan na siya. Oh, Gusto ko ang kuno sa din ni Mayor. Tang nagasa ni mo ibiya. okay. Ikaw magigo. Oh, mga langit. Roger, Ayon ka karon, Leo. nag-relax. Ayon mas floor. Tuwapas banyo, Congressman. Hilong ka man, Congressman. Nalagoy hangyo sa bing pahinundom, Leo. Murag mialis nga na ang relasyon ninyo sa kumangon. Ayaw ka balaka. Ako'y mahibaw. Nasayod ko. Nga may panagana ka na karon kay Congressman. May respeto ko ni mo, sir. Gusto unta na ko nga sa personal na ko ni isulti ni mo, pero gabati ko panagana sa kay ko, mao nga, anay lang ako ni isulti pinagi sa cellphone. Unsa ka na? Naibaw naman na yung imong asawa sa relasyon niya ni Flor. Oh. Diin ka mahibaw niya, Congressman. Dili pa siya dugay na nawag na ko. Maong kitawag ang tanihan ka. Nagpakiluoy siya, Leo. Nagpatabang nga sultihan ka o putlo na ninyo ang relasyon ninyo ni Flor. O kung di ko musugot, Abala naman si Flor. Basta kipibaw talaga. Sige, marunay kong tuyo. Bye. nahibaw na dihay ang akong asawa. Dilikid ko makatug. Dilikid. Ginoo. Tabangan
Bebet, Ang pinakong natuog ka na. dili ko makatuog, Bet. Ganun na nawag ka. Mitawag ba ni mo si Alan? Wag yun. Lilia ako ng palihog ang gawa sa inyo, ha? Ah, nga naman. Basta lilia lang. Di mo nang gilili. Na ay sakyan ng sangit-ngit na bahin sa among atbang. Mausa na diri sa amo, Tess. Doon na sa sakinan. Nakasabot ko, Bet. Gipanid-an tang duha tungod ni Alan. Maong mag-amping ka. Ayaw pang mong gusto nga makikita ka ni Alan. Agda si Alan. Kung gusto si Alan nga magkakita mo, magkakita gid mo, Tess. Bet, Good night, Tess. gipanid-an di ay miss si Bebet. Oh. Hello? Hello? Hello, kinsa ni? Sorry kung ihatagan na sakit sa tugan. Tess. Sorry kayo, Tess. Maloy ka na ako. Gusto kong makiksulti ni Molan. Nahibaw ko, Tess. Gusto sa kong mahibaw ka nga unsay katarungan nga naingon ko, ani. Kinahanglan yun nga mahibaw ka, mau magkita kita. Salamat ka nakasabot ka, Alan. Unsa ka to, Alan? Napabali mo katong takuban. Nga kung ipagamit ni mo datong gabi. Nga nahitabo ang igsuon ni Bebet. Di apa. Nga naman yan. Pipigil na. Muna yung gamiton niya kung makita ka. Himo ka ng takuban. Oh, Alan. Ako katong gamiton. Pagamping mo sa Bebet. Kaya gipanidaan na mo duha. Labi ka na. Nga na ibaw ka. Nakita na ko sila. Yan ako silang dool. Hain ka man ka ron. Hain ka, Alan. Bye. I-off na akong cellphone. Dulo na ako sila. Na sila sa bang. Dili na siya mag-contact. I-off niya ang iyang cellphone. Hain man kasi. Naapakagyapon na sakinan sa atbang. Bossing! Congressman! Unsa naman mo diha, Aljan? Mga bata ni Chief Leo mo yakong kauban karon, Congressman. Naapa ba mo sa atbang sa ilang Teresa? Di apa gihapon, Busing. Ay, duka na ko, Busoy. Wa mamikikita nga, may gawas Teresa. Hamsa sa Malakaw. Matuog na ko, Arjun. Bantayin yun ninyo. Dili ka agwanta si Alan. Magkikita yun kini ni Teresa. Sige, bye. Bye, Busing. Mayong gabi, Dong. Ay, pagay-padol rin na kay marsada ka niya. Ay, mangutan na rin lagi unta ko kung may muagi pa bang jeepney din kay musakay ko. Panayon na lagi. Kahit signaom tiguang ako. Wait, siya pangagi din kay private na pita. Biyan na din eh. Parehas ko di kang batasan sa demonyo mga tao na. Bantay mo! Bantay mo! Bantay mo! Ay, Mga puto-puto. May natong basta may sakinan diha sa atbang. Kinuo ko. Si Alan nagkaha. Kumusta, Aljon? ako ka, Dede. Dede ka tinuod na tiguang. Pamay mo cellphone.
Kasi number 3 ni Roger. Nadia. Nagigda na ko, Aljon. Busing. Congressman. Doon siya ka. Ano ka, Aljon? Aljon! Si Alan. May cellphone, Aljon. Hello? Aljon! Unsay si Alan? Aljon! Unsay si Alan? Congressman, Alan? si Aljon na buhay pero patay gihapon ni siya, Congressman. Aljon, Alan. Haskang di malasa na ko. timalas ka. Aljon! Aljon! Tiyok! Unsay ka itong buto? May ginagmay o may putol-putol pang ginahawa si Aljon, sir. Pamati ang katapusan niyang dakong, Congressman. Magkita ta, Alan! Bossing. Aljon! Bossing. Aljon! Natayog na ba mo, sir? Alan! Bikoto na mo, no? Di na mo magdugay. Lumpagong dagit mo. Nadia, buto! Nadia! Iangat bang sa amo, ah? Oh, Ben! Pagdali! Noy, kaliyot lang! Noy! Mutawag lang niya ko ni mo, Teresa. Dinara ko doon sa inyo. Diyang kitawgan ta kaganiya. Ambot na nakabati kong mga butong pagpaingon ako din. Mao na akong nakitaan pag-abot na ako din. Murag patay na kana silang tanan. Pagtawag mo mga pulis, oy. Paitan ang sa itong syudad karon. Usa! Gistambayan nila ni Aljon si Teresa. Giatbangan nila si Teresa sa ila. Diyan asab na is doon si Alan. Si Aljon mo ikatapusan niyang napatay. Mitawag sa Alan ako. Aron mabati na ko ang himat yung natiyog ni Aljon. Pili na kinimayo dyan. Huwag magaling ko makaligo na siya. Mayo na siya na nagtipon ko na ako mga problema. Mitingsi ka lang. Di siya may dili, may moot ni mo. Ha? O pag gani ko no siya makalingkod isip mayor, tapunog na kuno yung mga problema. Si Awa, gini mo 6 mura magdiin gikan ni mga gubot karon sa syudad. Mura magawa ka may bawag kasi uturan ni. Mga langit. Pagtawag ni mo nako, nagdali na yung kugnaog. Kaya pagyapon ng mga tao nga nagpaatbang sa mua, huwag ilang kitanaw. Diha pagyapon sila pagbiya na nako, pero taod-taod ana, diha na sila sa kong likod. Nagsunod na ilang sakinan ako. Ayun ang pagpaila. Kaya na ang uban nila sa atong atbang, nagsigig tanaw na to. Huwag ang uban naglibot-libot. May kipagita. Jess? Si Alan. Abi ka nila nga sa'yo nang mailan si Alan. Ha? Asya sa doon ang mga taong nagsunod-sunod ni mo. Hain mo? Kananti ko ang laki nga. Nagpaatbang sa nila. Wa sila magkapatikot. Igitutukan silang maayo sa tikuan. Utuod. Si Alan.
Wa na sila makailaki. Nagkatakuban si Tiguang. Pero iyang giklaro og maayong ilang nga dakoy. May pag-abot sa hipi eh. Nawaog kalit ang Tiguang. Oo. Kalit lang nawaha si Alan. Leo. Sama sa randan ikaw na mo deklarar ka na ipamatay ni Alan mga Y address. Ikaw na mahibaw bahay ni Alton. Itugyan na mo ni Mutran. Bahala ka na sa mga patay nilang lawas. Lus ka ba? Di ako si Roger. Niya. Dili pasabog mo ang gi-off na niya ang cellphone. Sige. Bye, Leo. Itugyan ko na ni Leo ang tanang. Oo, itugyan ko na niyang tanang. Pag ganong di man ma-enhance siya na, ganong di man, ganong permi man siyang makapabur ko, may pamatsyo na sa ato, mga tao, Roger. Ganong. Hilam na nangin mo balik-balik, Sixto! Puol kayo maminaon! Hello? Kumusta, Papa Sixto? Mga langit! Sama si Alan na. Nahibaw ko na akong igsoon si Roger. Magkagsulti ko niya. Ikaw na lang pag-igsoon, Papa Sixto. Ambi mo si Sunod ka niya pagkisutihan, Roger. Diyan ka lang. Animal ka, Alan, animal ka. Huwag kay ikapaus. Huwag kay utang buot. Halos na kumamatay sa kamalakas imong kahimtang, pero ngano ba in town? Uy, nga imo man ang gihasol o maayo. Nalimot ka lang, nakinugos ka na kusbudyag. Nalimot ka lang sa kaanak ang akong pag-inani mo. Nalimot ka lang kung unsa may kasuod sa imo kamahan. Nalimot ka lang mga sobra pa mi sa igsuon. Ganong ipantay man ninyo si Papa Amado. Ano siya? Unsay sa kong amahan. Unsay sa ni Papa Amado? Gihangyo ko siya. Halos na kumuluhod sa nga tubangan, pero dali rasang nalimot kung unsa mi kasuod. O nang naliwat ka niya. Gahi ka o. Angkon ka na gidi ay nga may dako mong utang ako. Dili kini utang, Alan. Kinsa ka ba nga mangutang minimo? Silot kinang gibuhat ni mo na mo ninyo. Kamo mo may utang na mo. Kamu mo may utang na mo. Nalimutan na yan ang imong amahan nga ako mo'y nagluhod-luhod sa mga dagkong ranggo sa kauluhan aron mabutang og nindot nga ranggo og pwesto ang imong amahan. Dihang nahimo na siyang major sa kapulisan dinhi sa syudad. Nalimot na yun sa kung kinsa nagpaimutan niya. Nalimot na yun sa kung kinsa nagsakripisyo o maingon siya niya to. Way utang ang akong amahan ninyo. Kaugalingon niyang paningkamot nga nung dinaig siya sa mga tao. Limpyo ang akong amahan, dili siya sama ninyo. Alan, bayaran mo ang imong nabuhat na mo. Wa ko'y angay bayaran ninyo, Jer. Kamu mo'y angay magbayad. Kamatuuran, ana, Jer. Nagsugod ang data pinagi sa mga kinabuhi sa inyong mga sakop. Kamo'y silbing anam-anam nga bayad sa inyong pagkayawanon. Kadrama ni mong paminaonan! Wa ko'y lingaw! Papiliun ta ka, asa ka gusto magkita ta. Hello! Hello! Wa na sab! Ayaw to na kilabay! Mahal ka na! Matay! Dili ka pa naku, anak! Ay!
Nahibaw ka ba unsa na kamahal o kapinanggap ka ng cellphone na may kagay kay imong gihapos sa bongbong? Ha? Nahibaw ka ba? Nahibaw ka ba? Nahibaw ka ba? Ha? Mas mahal o pinanggap ko pa kaysa imong inahan. Pinalit ka na sa akong uyab. Nalampog niya ang imong tingog, Sixto. Pinalit ka na siya mong inahan niya. Mahal o pinangga ko kayong asawa kay buutan o nagmahal sa nako sa labihan. Hinom niya, Sixto! May pang magpikat ka! Hagbay na kung nahiba ang daghan kang babae, ha? Nako nga gawas na sa ako pa na nga gawas na kwartahan ko. Gwapo pa yun. Ipuno ni Sixto! Ina, Sixto! Mosamot pag yun ni kay mayor na ko. Magkwentas kong mga babae! Mga langit! Bisan ang saon ang kubet. Dilikid ko magkatug. Si Alan Permi ang akong gihuna-una. Unsa na sa kayang plano? Dili ang kapugan si Alan. Bisan ikaw, Tess, dili naman kapugog ni Alan. Dilang konsulti ni mo nga nung nayon ani si Alan, Tess. Ben, Si Alan ang may katungod nga musulti ni mo nga nung naingon siya ni Ana. Wag siya manawag ron. wa. Dili na sab siya makontak. Mag-ilis-ilis ang mga numero, Tess. Sige lang. Manawag ra siya ni mo. Katuog na, Tess. Pugsa na makatuog ka. Salamat, Ben. Bye. God bless. Bye. Unsa man kay mahitabo ni Alan sa unahan. Unsa man. Sa wanan na ang ibang sakyan. Huwag sa malakaw. Niya tingali sa siyang kwarto. Daan pa yun ko. Mihingos ang isuyop ka na sama ng puti na pulbura. Biyahe na guni, Roger. Congressman ka na. Biyahe guni. Ikaw sa hingos. Ikaw na sa suyok pa. Hindi nyo ka daw nga pagkaanak. Bebe. Ako na sa suyok ug hingos ang puti na pulbura. Pagkalabiag yun natin ko kiday. Kalami. Ay, kalami iunod sa kong law. Iumod. Kalami iumod. Naglaundok ng mga puti na pulbura. Iumod ko rin. Hello? Mga langit. Unsa? Mga langit! Tinuod ba ni Frankie? Mga langit! Papa Sixto!
Patay na si Flor! Mga langit! Usa ka to? Usa ka to? Gipatay si Flor. Si Alan na basab! Si Alan na basab! Kinsa pa madiyay ang naggasol-rasol na to? May lain pa ba? Bisan babay, dili na niya ilhon? Babay ang imong manghod! Iyang gipatay! Mga langit! Mga langit! Mga langit! Hilong pasikso! Mga langit! Leo! Oh! Mga nami! Tay! Basikso! Mga langit! Naabay backup na to. Kinahalan dili ka na maghalhal ha, Pasikso. Oh, Nakadugog ka ba na ako? Kinahalan dili ka na maghalhal. Kinahalan magbantay ka kanunay. kabati. Oo, kabati. Oh, kabati ko nang maghalhal, Roger. Maghalhal kapag gani, kuyaay kayon, mamatay kayon. Mga langit! Bisag ako gisakitan sa nahitabo sa kong manghod kay dohara gumikabuk ninyong mga anak. Pero sa pagtawag ni Alan ganina, nag-warning na siya. Kinalang magbayad ako no kitang tuha sa ito na buhat nila. Siya mo yung magbayad kaya wak na siya pag-ila. Bisan o sa kababay yung giingon ani. Babay, bumanghod. Oh, nganong niya na rin ni Honong, ha? Nganong dili ba dito sa hotel? Nasa soda ni coffee shop. Magpaabot na to sa Leo. Tara, Pasikso. Leo. Lingkod mo, Mayor, Congressman. Sobra na kayo ning gibuhat ni Alan, Leo. Murag wa makadot ang mga posters ng kipapilit ti buok syudad nga nagpahibaw nga wanted dead or alive para niya. Wasa makadot ang reward niyo 1.5 million. Mga himuon akong 2 million labi na gipatay ni Alan si Flor. Bisan kinsa mga tao din sa syudad, nag-apas sa maong kantidad. Happy tanan, nangandoy mao'y makatag-iya sa maong kantidad. Pero napakyas gihapon sila Sixto, pagtudlo, pag-ila ni Alan. Kapag nga naman! Dako ko pagto. Nga kung magawa si Alan, labi na nga nailanan nato nga siya mao ang vigilante. Mugawas magani si Alan, siguro ko niya nga way makaila ka niya. Siya buot ipasabot, ha? Magtakuban siya, Leo? Magtakuban. Mugamit og takuban si Alan. Hagbay ra siyang mailhan nga mao si Alan. Apan nganong hangtod karon, naapaman siya og padayon sa iyang katuyuan. Daan pa ko. Maudi ay. Oh, maudi ay. Sayo na kanyang napatay si Flor. Mao sabi ay nga wagay nakatudlo kon hain siya. Sa iyong sabkayon niyang gipatay ang akong bangkod. Matod pang Frankie sa hotel gipusel si Flor. Gusto ko butanaw sa patay niyang lawas. Ang tinuod, Sixto, Roger. Kita-kita rin nahibaw sa hitabo diha sa kagalingon ninyong hotel.
Ang tinuod, ako lang nahibaw nga gipatay si Flor. Gabisuhan ko ang tanan nga mga trabahante sa inyong hotel. Nga bisan mahibaw na unya sila, kinahanglan, dili kyut magsaba. Kay dako kay kining tamparos ni mo Sixto og nimo sa Roger. Labi na nako. Kung mahibaw-an kini sa mga tao. Nga naman, Leo. Nga naman, Leo. Tana sa hotel. Tuwa pa ang patayng lawas ni Flora. Gipinahan ko na kining mga pulis. Nga tak-umon gyud nila ang ilang papa. Nining hitabo ka. Oh, sige, dali. Kanang usa ka lawas nga gihabula na mao kana si Flor. Leo, nganong duha man kini kapatay lawas. Nga naman kini, Leo. Tungod kay dili si Alan ang ipatay si mong anak Sixto. Oh, Leo. Kanang laing gihabulan, mao'y mipatay ni Flor. Kinsa siya, Leo? Akong asawa. Oh, unsa? Ang akong asawa mo ay mipatay ni Flor. Daan pag-igo. Wa lang ko mapatuo sa imong paghibaw na ko, Jer. Huwag kong gituan. Nga dili makahimo bisag gamay. Dili makapasakit ang akong asawa bisag gamay nga to ni Flor. Istagahin mi, Leo. Milakaw ko kadiyot. Taming gyud pagbalik na ko ning kwarto, among gipuy-an ni Flor. Huwag ko nakita si Flor nga dinhira sa ubos. Nagkabang nagkatuko na. Nagpaningkit na. O nagpanghawat sa kong asawa. Nga nagkupot o karmas. Tanawa, Roger. Iso kini imong manghod bisan, babay. Nakabatay ka, bisan nagkadugo, pero musukol gihapon. Hilong Sixto! Mga langit. Giyosman pagod niyang pusil si Flor. O gipusil ko sa pang akong asawa. Gipatay ko ang akong asawa. Angay lang, Sam. Angay, Sam. Anyway, ikapila ni mo ng asawa, Leo. Ambot, kapila ni. Pasixto. Wa, ko ikamahay ang anak ka kinako kay nagkitabang na to, sir. Igamit niya ang iyang kaugalingon aron lang maingon taan niya. Ikaw. Si Flor, boy, dakong ikatabang aron makernel ka. Gamit niya ang lawas o kakiyang kagwapa. Ang akong sipyat. Kay wa ko magtagad sa imong gipasidaan ako, Jer. Awahay na gyud pero mangayo lang ko yung pasaylo, Congressman, Mayor. Ikasubo na ko nga ingon ini ang katapusan ni Flor. Nahitabo na ni Leo. Ingon gitingali ani ang mamahimong katapusan sa kumangon. Ipati kong kasakit o kanugon pero wala tayo mahimo. Kung kinahanglan dili kini mga lisbos katawhan din ni syudad. Kinalang hilom o guway magkasabot nga may duha kapatay lawas nga ipagawas ani mga hotel Leo. Pasixto. Hilom usab ang lubong ni Flor. Order. Jer. Leo, kinalang magkuot na yun o madakit si Teresa. Jer. Pangitag
pagi. Ipauna to si Teresa ni Alan. Oh, sir. Oh. Anugod man ang takay ka, Flor, pero ang sound man. Maayo ka kay pag-anak, Flor. Pero ang sound man. Buutan siya kay pag-anak, Flor, pero ang sound man. Sound man, ay! Oh, mga langit, oy! Tungagi pagi mong arting at tumboy kag yung tanaon. Ikaw wala ka, kinagtanaw ko nimo. Paday laglagaw. Oh, Alan. Bye. Magdilip ko. Daan, pagyan ko. Ikaw si Teresa. O, si Teresa! Dili ka ganun mo kuyog na mo. Mamatay ka din isdan. Buang mo! Patuyang mo da! Tabang! Tabang! Pulis! Tabang! Pulis! Tabang! Yay, sa paminyo! Bungol ng Tabang mo, pulis! Dili nakadungog ang mga pulis. Tabang mo! Ayaw tao ng pagbiya! Pulis! Oman! Singkap ka mga pulis! Ingnan bitaw ka nga dili kadungog ang mga pulis. Tawag-tawag pa yung kang pulis. Lasakay, anang sakinan, Teresa. Sakay. Tabangin ko ninyo! Tabang mo! Dan puksaron mo sa kaya na din, puksa-puksa. Uy! Uy, na dong. Ilaban ng gitutan ni mong armas. Dili! Ilaban ng armas ni mo dong, hunya buhi siya. Dali! Teresa! Daganday. Daganday. Ganang! Ayaw paggunong na sa sakinan. Narasunahan. Dali! Kuha yung kakubantes. Leo, Hain mo rin si Roger. di alam yung spy. I-cremate na yun pa si Flor. Ay mo sawa, Leo. Tuwa nas probinsya. Paniguha ang yun nga di mo hungaw sa mga tao. Kaya na hitabo sa kong anak si Flor o si mga sawa. Ayaw mo kabalakan na, Roger. Dili ka na may tawag. Hain si Roger. Gusto ko magkisulti niya. Kaniot, Leo. Leo, Hapit na unta makuha si Teresa. Bisan nagtakuban siya pero nailhan gihapon siya sa ato mga taong. Gisundan na siya. Di migawa sila sa ila. Limpyo unta kayo ang tanan. Bisan ato mga pulis wa magtagad. Kay bibiya dayon. Aron ingnon nga wa sila magkakita sa hitabo unta ni Teresa. pulos man unta gihapon din yung balita, Leo. Huwag man klaro. Miabot sir. May miabot sir. Tigo ang laki. Ug mao'y nakaluwas ni Teresa.
Unsay buot mo ipasabot. Dako ko pagto, ngang tiguang ang miluwas ni Teresa. Maob si Alan. Hadas ko no kay kining kapito Garmas. Hingi ko kayo. Napatay ang atong mga tao. Ug mao ang target ni Teresa. Jer, naminaw ka pa ba? Sa ato pa. Nagtakuban gyud si Alan. Kung mugawas na siya, magtakuban usab si Teresa. Kuha agad niya si Teresa. Sa'yo na lagi si Alan kung niya na sa itong kamot si Teresa. Bye, Jer. Sanchez, De La Cruz. Yes, sir! Liho ka matanan, bre. Pagita mo paagi nga magkuha si Alan o Teresa. Di na ko gusto nga mulungtad pa kiniudugay. Kinahalan, mahumanan ng maong gimbuhaton. Murag nagkamat mo na mga tao sa syudad natong mga pulis nga bayas sa mga hitabo din sa syudad. Mura na ko gisugdan og pangatulan eh. Mura na ko gitilasan. Jer, Pansay latest nila ni Alan o Teresa. magunay kog lakaw din ni Jer. O ya, Nga naman, wala kayo nakuhang informasyon. May paday ko kay nahibaw ko kung hain silang duha karon. hain sila. Hain sila, Jer. Sulti ko. Lingkod, Teresa. Teresa. Natusak-tusak ka na sa mga saha. Himadyo na ang imong ka! Ayaw ka, Gol. Kanusa ka man muhunong! Na. Kay hapit na sila mahurtanan. Kilamoy na gyud ay ang imong kag sa kagaw ni Kain. Nganuman! Nganuman, Alan! Nganong naingon ka man tao na ani? Nganong ang mga silis mo'y imong tumong? Unsa mo'y hinungdan? Wa ko'y nakitang rason nga nangunay kag daom sa imong kag! Sila mo'y nagpatay ni Papa Amado. Usa ka to, Alan? Sila mo'y nagpatay ni Papa Amado. Sila mo'y nagpatay ni Tio Emil. Sila mo'y nagtinguha aron sa kumamatay. Kani adto pang may interes nimo si Roger. Ug karon nagkadako ang yawanon niyang tinguha diha nimo. Kay pinaagi nimo. Humok na ko nilang kuhaon. Alan. Dili niya akong gusto, Teresa. Dili. Malakaw ta. Mubiya ta din eh. Muadto kitag layo kayong dapit nga dili na sila magkatultol. Dito sa dapit kumay nakailan nato, Alan. Teresa. Alan. Ano? Leo, Di ano, Jer. Hain ni Manabay. kanang green. Okay. Pasixto. Usaray lakaw diha, Roger. Usaray lakaw diha, usaray lakaw diha. Usaray lakaw diha. Dili pa dugay may abot sila sa Leo. Mangunay ko na siya. Padoon na sila sa Mumbai. Sigurado kayo yun, kinahaslas ni Alan o Teresa diha. Sigurado Ikaw kayo. ka na yun lugod sa resulta. Kinibutan ng bahay. Di na yun makalusot si Alan.
Move! Come on, sunod mo na ako, Sanchez. Dito ka, Lim. Dito ka sa Paleo. Dito mo, De La Cruz. Isa! Hindi tayo magkasali sa mga polis. Ikaw nga ni Leo ang tanang mga polis. O sa'yo itong buhaton. Naglibot na sila, Animay. Alan, ampon na lang. Nay, mga silingan. Dili sila magkapatuyan sa ilang gusto. Wala tayo kalutsan. Patyon ko nila, Teresa. Bisag mo ampun ko nila. Ug ikaw, magkaluluoy usab. Unsaon ni man ang imahin sa Batang Jesus? Unsaon na ni mo, Alan? Kinuha pasilo ako. Pasilo ako, Diyos ko. Sige, kalik ang butang De La Cruz. Nagitaw sa sud. Move! Mapil si Teresa! Ayaw! May gugin yung si Alan ng Teresa! Ikaw napatayos na si Alan ng Teresa! Rapino! Musot ko! Wait, tao! Sige! Siksikan niyo ang tanang suok ng baya! Madali! Sir! Usama mo, sir! Sir! Usama! Susiyaw na mo, sir! Sige! Susiyan niyo! Susiyan niyo! Dali! Sa mga kriminal ang inyong ipangita. Yes, Ayaw bro. taon mo patakal pang-aklat. Kay tanawang ako mga anak. Bisag way labot, namatay kay naigot sa mga balat. Gikan sa inyong mga... Patay kayo. Kining nang pasaylo kami. Usa ka notado na kay kriminal ang among gisusi din. Nakadawat kami taho nga dinhi siya kauban sa usik babae. Og nakailamo sa maong babae. Nagtrabaho kini siya og television. Yang hulagway sa maong among ipakitanan. Mao kini si Alan Beltran. Nga mihatag og kagubot din sa syudad tungod sa iyang pagkakriminal. Totoo kini kini. Tanawa. Nakakita na kamo niya. Nakakita na ko niya mga kanyan din eh. Tiguan mga mag-anian din eh. Chief! Nanay, kamusta na? Nasa kamusta na doon siya? Bagay ako. Kamusta? May buta din mo. Saring tabuha, Chief! Congressman, ilang gipangita si Alan Beltran. Oo, nahibaw ko nan. Nahibaw ko. Wanted, dead or alive, si Alan Beltran. Pinangita siya, patay buhi. Si Alan Beltran dahil ning duha na ko kaanak na namatay kay mao'y naigo sa mga balas kapulisan. Tingog. Kay dako kay kasuha ko may mutinuod na gid ako. Nang, sa tanang operasyon sa mga buutan o maabtik na itong mga tinugyanan sa balaod, mayong mahibawan sa natong tanan. Kamong naminaw karon din may sa daw mahibawan na itong tanan, gadilig yung kalikayan. Nga may maamong kung dili magbantay sa palibot nga naa ang mga kapulisan may operasyon.
Maging nagpahibaw niya mo din. Wasang sila magbutang o sa tawag ka na, police, pwede. Wasang sila magbutang ang police line, Congressman. Huwag yun sila magbutang. Huwag yun sa lang nagpaibaw. Nangaon ko taon may dahil nagbuto-buto. Ug kalit lang na tokwang ug miayan ang duha ko ka mga anak. Leo, Pero, bisan usa nga nakabuto sa ako mga sakop nga nakapwesto sa ilang mga armas nang. oh, Kung mauna, kinsa man dahil nagpabutang. Kuan kining mamaw nang magpasalamat kog dako nga miabot dayon si Congressman. Aron katagan o katinawan kining nahitabo. Gusto ko makigsulti nimo, Congressman. Unsa kuno, dili ang mga polis mo nakapatay sa anak ni Turing. Ha? kadiyot lang kayo, kadiyot lang nang ha, kadiyot lang ka ninyo, Noy. Bibi, di ta magkasabot ini magdungan na itang sulti. Sige, magsulti na misipi. Ayaw ka balaka ng Turing. O gayaw ka gol, tabangan ka namo sa mayor aron mahatagag hustisya kini nahitabo sa duha mo ka anak. Manubag yun ang mamatudan nga sila mo'y nakapatay sa mga inusinti mong mga anak. Excuse mo na, Chief, tanan. Ang tinood, huwag kita mo tuyo pero magabit na ito kinikita mo kaya tungod ni Alan na ingon ni ang tanan. Tabagin migmayo ninyo, Sir, nga si Alan ang mapasanginan. Kinalang ligon yun kay ebidensya nga si Alan yun ang nakapatay sa duhag ka anak sa Tiguang. Hain man ang nagpabuto silang mga armas. Tuwa na, hilom na kong gipabiya. Aron safety dayon ang ilang armas. Isito nila. Good. Bayo. Ang naibilin din here, may wa magkapabuto silang armas. Bayo, Leo. Bayong paghiha. Si Alan, Sir. O, Leo. Si Alan mo yatong idot. Taugon ko ang kagalingon na tong media. Si Alan mo'y nakapatay sa duha ka anak sa Tiguang. Palihog. Hawa niyo niya kilid na pita. Okay, nangabot na ang mga taga-suko. Excuse kamay ninyo din. Nanturing. Congressman, Makiksulti ko nimo palihog na. Ang tanang mga pulis nga ni Adeninan, silang tanan ng kapamatuod yun nga bisan usa nila, wa sila magkapabuto. di ko mo too, Congressman. Di yun ko magkatoo. Okay. Imo sabna ng Turing. Itahod na ko ang imong pamahayag. O sa may gusto nimo ato ni kasuon. Ato ikina mga pulis. Wa kong mahibawon sa akong buhatan, Congressman. Sa ako nang gikaingon nimo, ayaw ka balaka, ayaw ka hadlok kay tabangan ta ka. Sukla na to ang mga pulis nga mo dipinsa silang kaugalingon kay bisan sa akong pambinaw obserbar sa mga pulis, wag sila makapabuto sa ilang mga armas. Ug klaro baya ng Turing nga dili sila ang nakapatay sa dumo ka anak. Ang nakapatay yun sa imong mga anak mao si Alan Bidran. Kalisurang tuhuan, anak, Congressman. Gitahon sa nako ang tanan mong mga pamahayag ng Turing. O sige, kung mao ka na, hatagan ka na kong abogado nga makatabang nimo. Salamat, Congressman. Salamat.
Kamaayo, giday ni mong tao. Buutan ka kayo. Pero nang turing, kung kita mapildi aning kasuhan, mamatudaan man yun, naway sa ang mga pulis. Kunya mag-unsa na malantahon ka. Bisan ako nang turing, sigurado yun lagi ko. Sigurado ko nga dili mga pulis ang nakapatay sa dumo ka mga anak. Si Alan Beltran. Si Alan Beltran ang nakapatay sa dumo ka anak. Pero ibutang sa nato nga, musukol kita kay mutaba, magyug ko ni mo, ipasalig may kong tabang ni mo. Pero pili lagi gihapon taon niya, mao nga. Maunay pangutana. Mudaog og sa mapildi ka mabuhi papagka ang dumo ka anak. Pildi pa tao niya, patay pag yun ang ibang mga bata. Unsaon naman lang. Naturing niya ako'y labing may tambag ay. Magkaayon ni mo. Gusto ka maminaw. Unsa man na congressman. Roger, sa naman, patay na sa Alan? Pagpada direksyon 1,000 pesos. Saan? Para sa namadyan rin. Kumusta naman lagi? Patay na ba sa Alan? Nagkaikias na sa uban ni Teresa. Pagkahalhal yun. Oh, pagkahalhal. Parausa ba ng 100,000, ha? Parausa ng 100,000. Oh, parausa ng 100,000. Basta ipahataw diri sa Wanluna. Pagputangig, condolence from Congressman Roger Silis o Mayor Sixto Silis. O niya lang ito magsulti. Sige. Ting! Ting! Mayor! Halika! Makatultol lang ito din. Bilagom yun ang imong agtang. Nga napakong dihang nagdali-dali tang milusot sa kiandam na kung lungag ilawom sa sahog. Dahi ay so. Atong ibutang sa lagom sa mong agtang ha. Nabuak ang imahen sa batang Jesus. Kikituyo ni Muglabay aron malipat sila silayo. Tinanggap katingali sa Diyos. Kay bisan ang iyang imahen. Gigamit aron dili ka mahug sa mga demonyo. Ayaw paglihok. Agwantahan ka bugnaw sa isa. Sakit ng pamatiyon. Para na ako. Huwag ka di ay sa Alan. Teresa. Daghan kayong salamat, Congressman. Bisan wa dinhi ang mayor, ingna siya palihog. Nagpasalamat sa Minia. Nang turing ay sobra na kayo ng gihatag na mo nimo. Amo sab na gituyo aron katabangan kagyon. Kunya salamat nga. Mituo ka nga dili ang mga pulis mo ay nakapatay sa imong mga anak. Congressman, yan na siya to ni Kito. Yan na yung mga abogado. Huwag kayo kalimot ng turing, ha? Sa akong affidavit, Congressman, dili mga pulis ang nakapatay sa akong mga anak. Si Alan Beltran, mao'y mipatay sa duha ko ka mga anak. Good ng turing. Usman! Turing ito, dali. Anang turing, inadain ko, ha?
O dili ba ang mayor kung sa pa among amoy katabang nimo ha sa imong gikinahanglan? Kabuutan gyud ninyo, Congressman. Wa gyud ay masayop ang syudad nga kamo mo ay nahimo na mong amahan ni syudad. Salamat Ikaw gyud. may bahala na to ne. Asa man ta magsulti, attorney? Wala problema. Wa nay problema. Okay. Ano lang to? Di ko mohonong hangtod di na kumakuha si Teresa o mamatay siya lang. Pakita kong trabaho, Leo, nga mahimuot ko. Ay, nasig, sulti-sulti. Sige, larga na. Sige, larga. Roger! Unsa naman dito? Wala problema. Nga nang kitabangan mo ba si Leo nga anad na siyang mangitag paagi kung ingunan ka niya na sitwasyon? Ikaw mo'y naghalhal 6,000. Mga langit! Tanaw kong Leo ganihan, naglibog na sab ang iyang unahuna. Husto sab siya. Kadaghan ang kasaksi nga ang iyang mga sakop mo'y nakapatay sa duha ka tao. Mitabang sab ko niya kay kung magkinaong sa maapil sabta. Kay matod pa ni Leo kung tinuod siya nga mahug siya sa delikado nga mamatod nga siya ang iyang mga sakop mo'y nakasa. Umusab niya kitang duha, maamong sa investigasyon. Nga nang murag nahasol naman ka, ha? Congressman ka! Og mayor ko! Pero sa akong obserbar karon, lugak na yung kaita. Usibot mong ipasabot. Milugak ta! Kaya nagsalig ang congressman ko og mayor ka. Kung tinuod ta, kung dunay mo tinuod na to, sama anang alan karon. Unsa man? Mao nga mobalik tagpahugot sa tunay mo tangan og dili na mo kumpiyansa kay nagsalig nga congressman ko og mayor ka. Husto to. Wala ko makita sa mama. Nasasod. Nasigigilak. Oh, mga langit. Hello. Yes, sir. Yes, General, sir. Kanusa man, sir? Okay, sir. Okay, sir. Sugato na ko, sir. Okay. Bye, sir. Yamat na ni. Ngano ka? Tawag ko na ko ang amahan o anak. Leo! Oh, unsa ba, Chief? Ha? Unsa to? Ibig usba ko maklaro na. Usba. Matod ko. May gisugo ang Directorate General sa PNP. Wala na yung problema. Boss konta ang iyang sinugo din. At timanuna to siya dili sa ato. Dili na mao. Dili suroy-suroy ang anhion na ng gisugo. Sabi na eh. Murag mag-imbestigar. Mag-imbestigar siya? Para sa mga investigasyon na? Wa pa ko may baw. Kaya wa ko mga tanah.
Pero sa tuno sa iyang sinultihan, murag mag-imbestigar sila bahin sa mga hitabo nining syudad. Ano to? Ha? Leo? Dili makontak si Roger. Natog, Roger. Natog. Bantay-bantay na mo yung mayor. Ingna si Roger. Bantay-bantay na mo. Kulpaan ko ini. Kulpaan ko. Pero mangita ko pagi. Sige, ma. Ay, mo kabalakan lang po. Manawa ko nini, bye. Bye. Nabalakan nagmaayo sila si mama na ko, Alan. Upauli na ko sa amo. Tawagan ko kung magkita ta. Sorry, Tess. Dili ko musugot kang bubiya ka din eh. Alan? Ani ka na din eh. Hangtod mahurot ko nagpatay ang mga silis o siliyo. Alan? Ginoo ko. Samtang buhay ba ka ng mga tawana? Namiligro ka sama. Nahibawan ka na nila nga ikaw gid kadtong nagtakuban. Nahibaw na sila nga ang tiguang nga mipatay sila mga tao nga mauntay mo dagit nimo. Mawa ko. Alan. Hinaot ka na kasabot ka. Bahalag mamatay ko, Teresa. Basta luwas ka lang. Ayaw na, Alan, please. Kadiyo, si Beth. Hello, Beth? Nabalaka kay kunin mo. Hain ka man ron. Ayaw ka balaka. Di akong Alan. Beth, kumusta diya? Kamu na ito sa Alan? Hapit ka noon ta masakpi si Alan. Nakaigyas pa mi. Grabe kayong balita karon. Naamoy monitor ya? YTV dili sa among gitaguan. Wa sa radyo. Unsa man di ang mga balita? Si Alan mo kuno nakapatay sa duha ka batan-on samtang nagkaon. Baka ka na, Beth. Ayaw pagtuuan na. Muna yung balita karon, Tess. Ubrog, mituor ba mga tao? Naibaw ko nga dili na tinuod. Kaya di man makahimos ala na. Ang mga pulis mo ay nagkapatay sa duha ka batanon. Saksi ko nga wa magpabuto bisag usa si Alan. Noon, ang binayran lang taga media mo yung nagbalitaan eh. Klaro kayo nga gidiktahan sila sa mga siles. Gusto ko magkisulti ni Alan. Di mo siya makontak sa mga numero nga gihatag niya na ako sa may agi mga adlaw. Mag-ilis-ilis siya ng numero, Beth. WhatsApp siya diri, nanaog sa silong. Sige, Tess. Mag-ampot ang mahuman na ni. Mag-ampot ang way may tabong dautan ni Alan. Amping yun mo idea, ha? Amping yung taon mo, Tess. Salamat, Beth. Bye. Alan? Oh, Alan? Kain si Alan. Oh, nakain mo ba, Almas? Sa luwa ko. Gilimod ko ni mo kiningtanan. Kuno ako kumaypaw sinungdan, Alan. Apan, bisan pa. Dako gihapon kini sa Diyos. Apan, ampun. Ampun. Ayaw paghilak. Kung mahuman na ni, malinaw ng syudad. Huwag magmalinaw na kita, Teresa. Human na ni, mubiya ka din eh. Magkuyog tanduha. Magpalayo
kinabuhi. Apan sultihan ta ka. Bisan ako wa magtuo nga maingon ko ani. Apan gikinahanglan kiday aron buhian ang syudad sa kuko sa mga demonyo. Mao kini ang akong dapit. Dinhi mataho ang mga ginikanan sa akong mga ginikanan. Dinhi ko mataho. Apan lihog pa ang mga demonyo. Gusto na kong ipakita nga bisan tao nga sama na ako. Musukol nilang mga demonyo. Nagdakaw bag. Daghang mga bala. Malakaw ka. Mubalik ako. Ayaw pagbiya din eh. Mubalik ako, Teresa. Dali. Mubalik ako. Saling na ko, mubalik ko. Mau'y ibutang sa mga nahuna o sa imong kasing-kasing. Nagibuhat ko ni dili lang kay sa katawhan sa syudad. Gibuhat ko ni tungod og alang sa maabot na itong mga anak. Sa umaabot na itong pamilya. Arin ako. Kuwat ako. Good morning, sir. Good morning, Colonel. Dito tayo, sir. Thank you. Siya pa ka pala, sir, si Major Sanchez. Oh, Sanchez, kumusta ka? Patay na siya, Sanchez. Luwas na ko, o luwas na sila si Roger og Sixto sa investigasyon. Ipadayo na ito itong plato. Kung sao na ito pag-dispatchar, patayin nilang lawas. Larga na, Sanchez. Laho sa gikasabutang lugar. Andam lang ako ipatrabaho nila. Nagsigigring ang cellphone ni Roger. Anong dili mo na ito, bagon? Mao pa'y pagbatalyo. Naligo pa tingan eh. Ang sabi, nasugatan mo ang karami. Kato mo imbestigahan mo. Mana? Naaro na sa sakinan. Di aman. Misudlot ang mata. Turo mo ang tubag layo. Misudlot nitong mata. Diha lusot sa iyang mata ang bala, Sixto. Layo, simple mo layo. Bahay na, oy! Kulukoy magkini si Sixto. Sanchez. Sir. Morning opisyal ang mga sakop sa krami nga kusog kayong magpabilib. Walay trabaho nila ang pagsabok-samok sa mga negosyo. Sasama na ko nga naninguha taon og negosyo kay gagmay ramang kaing sweldo ang mga pulis. Usa ni siya sa nagbungkag sa mga ligong line-up sa mga kapulisan dito sa Metro Manila. Nga maayo na untang pagkabutang. Nga may bungkag. Yan ang kagmayng negosyo nga karnaping na mo dito sa Taguig. Mga nabungkag sa grupo sa Osamis dito sa Manila. Dugay na kay kung nanggandoy ini niya, Sanchez. Karon, gibalhin ko rin pero tanawag kong sa gibuhat sa kanin na meron dako. Iya kuno kong ibisigahon nga nung nagsigig patay din Yan na sa kong initan nga maayo naman untag kayo nga kong pagabutang sa mga kamot nila ni Sixto o Roger. Nahinayon noon nga akong pangandoy nga pirmi na ko siyang tungluhon nga mamatay. Mamatay ka pa unta ni bala ka. Bawa nga karon patay ka na ginoon. Patay na noon siya.
Tumalay no nagapangandoy. Sige, pakukon siyang pakos kay Panagan Sanchez. Kay magtuon ng dugo ni niya. Mibanaw na ba diri sa saog sa sakyanan. Oh, yan. Oh, Colonel. Paspasan ko. Oh. Unsa ka resulta ni ay mo kabalakan na ko. Umuo na ko ni. Dili mo matandog, Sanchez. Saling mo nemo, sir. Saling mo nemo. Nanawag din ipadugay sila yun. Kunya? May sudlot ko ng usa ka matas ang gisugat sa airport kaya dito lusot ang bala sa matari. Oh. Hindi. Saan na ba dahil oras? Tuhan kong mata. Iya na dahil sugat. Gipatay gito na niya. Wako ba ibaho, ari? Gipatay ba lagi niya? Gipatay lagi! Gipatay lagi. Oh, gipatay yun ang liyo. Sa ato pa, nahinayon gito ay. Wako ba ibaho ang planuha? Wako ba ibaho ang planuha, sir? Wako ba ibaho ang planuha? Natawag ka na, oy. Sa pagpanawag ni Leon ako. Kasi, kung natagan paghigayon nga buhi pa siya hangtod ugma, wana, kuya na kayong makuya, igta sa resulta siyang investigasyon. Mga gitugutan ako siya nga patyo na ang taga-krami, kay mausab ng opisyala, maunang pulisa, ang nakabungkag sa mga grupo na dito sa Manila. Unsaon man padispatsar at patang lawas sa karami? Maayo kay Leo, anak. Pagkawagi, ugam ninyo, Roger, eh. Wagin mo'y mga batikon. Yan, nuhon yan. Oh, yan, nuhon rin ninyo, pitlok mo sa kisang tao. Pero sa ragyo katao, ang dili, may ano-yano. Pasiksto. Nahibaw kong nahibaw ka sa kinsa ni. Kinsa ba? May lain pa gawas ni Alan? Hantod ron, buhi paghihapon. Oh, buhi paghihapon. Hoy, mga langit. Sige. Kanaw na, Sanchez. Yes, sir. Saman, gi-neutral mo? Oh, sir. Sige. Tabangin niyo tudag auto padung sa dakong lungag. Kung tuan na kini sa lungag, taboni dayon ninyo. Og ayuhan ni og tabon nga kanang tanawon murag wa matandog ang iyota. Sige, ito na ninyo sa kina. 1, 2, ay. Sige pa. Habang na. Sige. Tabunin ninyo. Jer. Nana kaya? Tuanas lugag mga auto, Jer. Ano goal na eh? Wa pa ba ni tuig yung mga auto, Jer? Ay, kapadagan. Bilisa na to nagdaghan karong pilagkadlaw na yun. O niya, ang imong gisugat sa airport. Apil og tabon. Kay tuwa man siya sa suod sa auto. Apil siya og kalubong. Unsay isulti nila yun?
Siya na mahibaw sa tanan kung saan pagpangatarungan. Nagbanggitan karami at itong ipatay ni Leo. Matod palaging Leo, siya na mahibaw. Kung saan niya, siya na mahibaw. Sa buka pa rin mo nang hasta imong pangutana, magbalik-balik sa... High blood ka man eh. Mukalit lang suod sa kong utok. Ang pangutana kung hain magtago sila si Alex Teresa. Muna. Nasigil ang tagsugos uno ani kung si Alan o Teresa day ato kisgutan. Oh, Leo! Jer, Mana, ganayara. karon nanawag ka man. Gamito na ko ang under construction ng mong researcher. Pasabta kung anong gamiton man mo. Na ko'y tao isagol og masa sa simento, Jer. Kinsa? Si Bibit. Okay, Leo. Okay. Kung dili gani mo pakita si Susan, hinayon ginakog sagol sa minasa nga simento si Bibit. Okay. Bye, Leo. Bantay ka kay Bibit. Siyang paulit din ni Kapi. Hain ka si Alan. Hello? Sorry, karon pa ko makatawag ni mo. Sorry, Sam, nga wag kong pauling gabi. Di na kinahanglan mga kag sorry, Lan. Kontra man sa akong buot o bisan supak ko sa imong mga buluhaton apan wa ko'y kusog na pungan ka. Pag-amping lang. Og salamat nga bitawag ka nako. Hain ka man karon. Lera din eh. Pag-amping niya. Mahal ka kayo na ko, Des. I love you, Alan. Bye. Ben. Nagila ka? Ikaw na lang may ibang masulti sa istasyonan, ha? Ayaw taon isulti ang tinuod. Aron dili mahug sa delikado si Alan. Ako lang may bautes. Asa ka man karon? Padawon ako sa bautes. Balita din ko ha kung unsa may tabo. Okay. Oh, bye. Bye. Trabaho na ko, ma. Ano na ko? Nabutang na mga traffic signboard nga rerouting. Mana, sir. Sorry, mana. Okay, pwesto na mo. Standby na ko dire. Ayaw mo kalimot. Mahibaw-an na ninyo kung magdanga-danga na si Bibit. Kay magmotor na siya. Si Ray Palotson, inigsaylo ni Bibit ibutang dayon ang signboard. Aron, wa na ilaing sakinan nga makasod. Si Bibit Ray mo agis sa maong daan. So, sayon ra ang pag-pick up niya. Yes, sir. Okay, bye. Ninyo manindana. Ako may nagsubay din eh. Na may nagatang? Kenapa ko na siya motor, sir? Aha? Nga naman. Naog lang. Taga-bidya ko, sir. Nga mo na taga-minja ka. Kanaog na. Kanaog lagi. Naog. Ang
Dadiling yung motor. Ikaragos bibit sa auto. Sa atong sabot, ha? Isibat ang motor. Dadana sa usa ka bahay ni Chief Leo. Laga! Ipadapling lang ng signboard checkpoint. Wala din trabaho. Balik mo sa kaisakinan. Pantayin. Kasi magkapatulo niya na. Tara! Dali mo! Pas! Lahos sa gianda mga bahay nga mo edad. Ana ni bibit kay tawgo na nako, Sir Leo. Hello. Sir Leo, Oh, Francis. Kung sa may lagaw ninyo, daliran naman, sir. ayon si Bipit. Nakakita na mo. Paduong namin dito. Good work, Francis. Magabot lang dito. Padoon na sa gusto si Kinan. Sige. Kaya tawag pa sa ko si Congressman o Gamayo. Ay, kadugay. Leo, Dugay ba naman nakatawag, Congressman? may gitubag kong lain sa usa ka cellphone. Tanawag ka man. Kung si kalambuan, Leo. Nakuha na si Bipit. Good. Kung mao ka na, hayan maron sa bibit. Gidanan nila ni Francis sa usan ako kabay. Pangahin itong baya. Ang bahay sa Leo sa Kubaong Kapilya sa Barangay Santa Rita. Kayo kayo mo kumpiyansa bisan layo og mga silingan ng usa mo kabay, Leo. At doon taguan si Bipit sa underground, Congressman. Kinahanglan, dili na itong mapakis na kayo na, Leo. Ipasalig na mo ni mo. Kini na lang ang katapusan akong trabaho ni mo, sir. Naibaw kong dili nakabtan og saob sa adlaw karong adlaw magumot na ang kapulisan. Kay dili na nila magkontak ang gipatay na kong taga-krami. Nahibaw na mi ana sa Papa Sixto. Kuman ini, di na ko ninyo makita. Sitap ng tanan, Leo. Kung nasa kaaging mo gawas Pilipinas. Bye, sir. Ayo, Leo. Bye. Pasensya ka na, Chief Leo. Kuhaw na ako kini mong armas mong hawak. Tinuod gid ay nga di kagid mailahan alan. Tiguang kakyong tanaw. Mo ba, Chief? May dako kakaayo sa ni Bibita. Kaya niyang manghud imong papatay. Oh, ako siyang kipatay. O dili kay si Brenda sa akong kwenta-kwenta, di na ako mayhap kadaghan ang akong napatay. O ipudot na ka sa buta kadaghan ng akong mapatay. Mamatay ka! Mamatay ka! Unsa na? Unsa? Grabe kay kag pagsalig sa imong kademonyo, Leo. Bisag alkansi ka na. Magpatuo ka lang gihapon nga magkapabor. Buwa nga, nagtubay ako nga ikaw mo ay naiko at tumbuto ha. Ako man di ay. Bisag gamay. Tanawa, wag kumadlok bisag gamay nga mamatay ko. Sibaw ko na, Leo. Dutlan ka kadlok ang sama ni mo kademonyo. Pasak ka na ko tiwasi. Ang hanggugas, aron gini mo masiguro sa akong antang.
Asa ba rin? Di, dak nang balik-balik ni mo, oy! Kung sa mana, di mo gilambaw nung hangtod ka mamatay, Sixto! Maglangit! Saan man, Leo? Sir, Si Leo na sa nananawa ka? Si Leo na nananawa? Di, Sixto! Siya na ni! kuhaan niyo sa iyo. Iasok siyang auto. Alam! Siya na din na, ha? Patay na si Leo! Mga langit! Ato ninyo si Leo. Na siya sud siya ang auto. Tuas tukaran sekundo. Ayaw ninyo isaba. Hoy! Iat ang dagway ninyo. Ayaw ninyo isaba. Ayaw ninyo kay bawo ni bisan kinsa nga patay ang hipi din ni syudad. Kay gipatay sa bisilan. Dali na, pasigso. Asya man ta dyan. Punungan na nang imong balik-balik ka musultik, ha? Ngunit nagdahig di malas sa itong ama. Pwede na ko balik-balik. Oh, di close, balik. Gabi, agi puskaga na niyong bamba. Oy, magalangit na. Si Maria cellphone. Bagi kasulti ka, Teresa. Busy kayo. Ganun ka. Mausap ang cellphone ni Bibit. Busy. Dili sila makontak. Doon ako nimo. Di pa gusto mamatay. Di pa gusto mamatay. Magkita pa ta. Dili ka mamatay. Nagdali na siya. Maloy, Maria! Gusto na! Ayaw na yun yung masakitin si Bebet! Iko na taon! Gusto na taon! Di anak ko! Maayo kay nabot ka na, Tess! Kalaog niya sa mo gisakan og suod sa bahay! Okay, kana! Nanaog na ko sa sakyanan! Nakita ka na mo! Dali, suod na rin! Aron maluwas na mo sa pipit! Oo, naanak ko! Pamati ako sa tingog ni Bebet! Oo, ka pala ka! Bet, tingog! Ginoo ko! Bebet! Bebet! Bis, upapan nila ka cellphone. Daligin mo kontak si Bebet. Huwag labo ng dilig mo kontak si Teresa.
Ginikanan nila ni Bibet. Matod ni Leo, Santa Rita ug sa guba nga kapilya sa Santa Rita. Hello? Hello? Si Bibit ni. Ni ano po sa putahan, Bet? Ito. Tahan. Kapanog ni mo, Bet. Sorry kayo, Teresa. Ikaw rin mag-iam mo tuyo. Ganiya naman o taning sa... Ayaw! Maluoy mo! Ayaw! Pagi ko! Ginoo ko! Ginoo ko! Bebe! Sorry lang kayo, Teresa. Mamaya mo ang trabaho. Mutuman si Bisano si Isugo sa among mga amo. Ipasod ninyo si Teresa. Bantay mayo. Bebe! Bebe! Ay, paglagay lang. Sanchez ni. Oh, Congressman. Niya na mo si Teresa. Good. Niya nasab mi. Doon mi. Kauban akong mayor. Yan na mi. Okay, busing. Hoy, bantay mo. Niya na sila si Congressman o kang mayor. Mingaw manaki. Oh, mingaw manaki. Lainong ka ba kinsa ning jeep? Kining MacArthur type? Kang pari Amado kini, Roger. Kang pari Amado kini. Oh, kang pari Amado kini. Bida ning jeepa lisod na kayong pangitaon. Makakita kag MacArthur type karong jeepa. Ning panahon na karong pasiksto. Pero unsa may ipasabot, Roger, ha? Kinsa may migamit ini mong sakinan? Nganong ni aman din ang MacArthur ni pari Amado? Si Alan mo ang nagsakayado? Unsa may ipasabot? Unsa may ipasabot? Niya si Alan, ha? Congressman! Ay! Sanchez! Sanchez! Ay, man! Nasa sword, busing! Sulat! Si Bibet, Congressman, Mayor. Uy! Ang samang taon mo, uy! Inyong gipatay sa Bibet? Saan nga may sogo ni Chief Leo? Kalimtinan na ninyo si Leo. Gipatay na siya ni Alan. Usa ko di ay! Buwang ako ni Pusing! Ayon si Teresa. Naray, Pusing! Tada niyo ni Teresa! Talibaw! Siga na mata niyo! Oh, Tess! Demonyo ka, Gil Roger. Buhin na ninyo ang babae nga kung kimahal na usabat. Pahimo sa mong kupot sa imbukton. Demonyo! Matsyong tamarong pasakita si Teresa. Demonyo ka. Uy! Intaon sab. Oh! Bang lagi. Sigurado gyud nahibaw ka na sa tinuod nga nung namatay ang amahan ni Alan. Isultihan ako ni Alan kung unsa mong amahan ug anak. Mang lagi. Dilita angay magdugay din Kinahanglan hilom ning hitabua. Ilubong dayon ninyo kinis Bibit sa luyo ning bay. Limpyuhin ninyo ang agi sa hitabo ning baya. Ning higayon na nagsugod nagkaukay ang kramit tungod atong opisyal nila ni Leo nga iyang gipatay. Timanig yun ninyo. Wa kita kalibutan na hitabo sa opisyal sa krami. Labaw na kitang way kalibutan na hitabo ni Leo. Dadaan ninyo kinis Teresa sa bagong nahuman na kong resort.
Kung dunay mga nahabilin didtong trabahador sa bag-ong resort, pabiya dayon og pulihin ninyo. Ha, sige, hiyok naman hiyok! Hiyok! Dalo na siya! Mga langit. Pasiksto. Gusto kang mutilaw ni Teresa, human ako. Mga langit. Nindot tingali ka ayo kon ato siyang banus-banusan, no? Pasiksto, no? Pasiksto, no? Nindot ka, no? Mga langit. Muring na unta mga cellphone nila ni Teresa ang bebet. Pero was lang marubag. Mo nagkakapli ha. Mo na rin. Ang nilagkonong. Niyang jeep. Si Teresa mo may gamit ani. Maglakaw lang ko pa ingon na tumbaya. May lang sikinan. Maton pa ni, paladban pa na to ni. Basi muhunga ang baho niya aning bibit. Sumipit ka na. Nag-ubo-ubo na maglihok. Nagkahot sa lubog ni bibit. Kain si Teresa. Tuwa sa bagong nahuman nga resort ni busing tuadada si Teresa dito. Halang maluwas pa may ani nadami sa ospital eh. At tumupatambal sa impyerno. Bet. Pasalo ako. Napagan ka ng taon. Pasalo ako, Bet. Pasalo ang taon ko. Republic TV? Day, kuhaan niyo palihok si Bebet. Diya sa saluyo sa bahay dool sa kapilang guba sa Santa Rita. Hello? Kinsa ba di? Palihog. Hello? Palihog lang. Bye. Ayo, Bet. Ganaya ka nang wala magtingog-tingog, Pasiksto. Naghuna-huna ko. Kung maglingkod ng tanang sudara, ikaw pagkakongresman o ako mayor. Maayaw kayong lakis mga bakak. Nausa ka? Nausa ka? Nausa ka? Ha? Nausa ka? Nausa ka? Nausa ka? Pagkanihan, bihang gisultihan takang, human nako ni Teresa, mubanos-banos kasab diri nako, mikidlap imong mga mata. Hinom niya! Hinom! Hinom niya! Hinom niya! Hinom niya! Hinom niya! Nyawa na ka na dyan magtingog-tingog. Gipanid ang gihapon taka. Dili ka mahimutang.
gisigihan ni mugsipit sa duha mo kapaa ang tuo mong kamot. Hugot kay pa Sixto. Mas man nag-imagine ka ng Teresa, no? Gloria! Kinsa kang lalakihan o nga dili mag-uros-uros ang dugang nga maghuna-huna ni Teresa. Kumpa ni Paredudong Rakasa pa Sixto. Kisa dudong rakasa! Kisa dudong rakasa! Kisa dudong rakasa! Oh! Kisa dudong rakasa! Paredudong Rakasa god ang pare na kong pulis nga may retire na. Alias Matthew Rosal o alias Roberto Madrigal? Palamuot ka kuno pa Sixto. Palamuot! Kanaog, Teresa. Hinay, kay dilir ba mo sugot si Congressman masakitan ka? Sos! Nakadagan si Teresa! Patyon ako! Patyon ka na ko! Kung dili ka munong, Teresa! Patyon ka na ko! Ha? Munong ay! Teresa! Munong! Hindi pa dahil yung dagan ay! Munong gusto ni ba? Nawaan na, naumur na, naigo. Naigo, di mo sang sis. Sa! Usap ka pa! Wala na, patay mo sa Teresa! Patayo ka nun! Kuha niya siya. Ako na siyang gadlo. Huwag ko sa iga. Dada ninyo nga to sa pribadong kwarto ni Congressman ni Bagong Resort. Sanchez. Wala na mi, busing. Okay, roll me. Okay, busing. Askang nindutar ba ng Teresa? Oy, Lihok ko! Gipatay na lang utak ko ninyo! Lihok kayo! Nanuwa naman ako ika! dadaan niyo siya sa son. Dada sa son. Lunas na ako ni Satanas! Sanchez! Congressman! Ay naman. Tuwa sa pribado ni mong kwarto, busing. Lakaw na, Roger! Lakaw na! Sudla na siya! Sudla na siya! Sudla na siya! Dalihan, Roger! Dalihan! At tuwa na si Teresa! At tuwa na si Teresa! Naong Sixto. Sinaw! Murag iro osting mais. Apurado ka kayo. Ay, mga langit. Tili ka noon ako patilaw Teresa. Murai mo. Mga langit! Ma. Unsa di ay ni mga hitabo karon, Roger? Oh. Ma? Naon sa nasmaman ni mo? Ha? Naon sa nasmaman ni mo? Oo, naon sa nasmaman ni mo? Usa mo na yung pangutana, ma? Mayong pagkabutang ug mayong gandang sa mga ginadyer. Maayo ang pagkabutang sa mga ginadyer. Maayo ang iyang kaimtang. Alan. Pagsulti mo. Roger, nahibawan ako sa tanan. Mga salbahis mo! Nagparis gina imong amahan og anak! Ayaw pagtuo ko no siya iso. Bituot ko niya! Dagiton unta ko ni Alan. Apan gisultihan una ko niya sa mga hitabo nga wa ko masayre. Nga kamo si Sixto mao di ay ang mga utok sa mga kagubot karon sa syudad. Busawa na ko magpaabot nga dagiton pa ko ni Alan. Kabubuton ako nga mukuyog niya, Roger. Oh. Oh!
mapupot o nako nga mukuyog niya. Salbahis kang inahana ka! Animal ka! Ano na? Ano mo na nang imong nato siya? Mikuyog siya ni Alan! Ambil sa ambil na. Hoy! Naon sa kang asawaha ka? Mikundat ka niya eh? Kung mikundat ka, musugot na ko ba? Kapigari pag-isabot ni mo ha? Pero ayaw lang ka ng tao nga nako nakikadaot ka na himo sa atong pamilya. Roger! Kamong amahan o anak ang dunay dako kayog utang ni Alan. Kamo mao'y dako kayog bayranan ni Alan. Nahibaon ako sa tinuod, Sixto. Kamo mao'y nagpatay ni Amado. Kamo mao'y nagpatay ni Emil. Kamo mao'y nagtinguha sa kinabuhi ni Alan. Kamo mao'y nagpapatay sa manghod ni Bebet. O kamo mao'y nagpatay ni Bebet. Kamo mao'y utok sa tanang kagubot ni ining syudad. Unsa may pasabot mo, hanggaw? Ha? Anong ikunyong ka ba ng anak ka ng Alan? Tiguan ka na, oy! Huwag kay hilas, sige magpunat-kundat anang taniba. Ako'y muhatag og kondisyon ninyong amahan og anak, Sixto. Unsa mo ito'y pasabot? Buhiin ninyo si Teresa! Yabag ka? Buhiin ninyo si Teresa! Buhiin ninyo si Teresa! Kay kondili! Ano naman? Buhiin yun ninyo si Teresa! Kay kondili! O kondili na mo buhian si Teresa. Ano man? Pagsyon ka ni Alan? Pamatig maayo ha? Pamatig yun! Bahala nagpatyon ka ni Alan! Bahalag patyon ka ni Alan! Di mi magsabayan si Roger! Wa kay Sylvie o wa kay hinungdan na mong amahan o anak! Wa gyud lagi makatupong kun unsa mo kasalbahe, Sixto! Wa'y makatupong kun unsa mo ka demonyo! Klaro! O patuod ang akong gisulti mo aswaha ka! Aminaw! Hagbayra magaling untang hiluan ka na ko! Unsa di ay? Paminaw og maayo kay nia ang akong kondisyon. Kung dili ninyo buhian si Teresa, mangunay kog sulti sa tanan. Paminaw, Sixto, og ina ang imong anak. Isulti nako sa tanan pinaagi sa sibiyaanan nga gitrabahoan nila ni Bebet o Teresa. Hoy, animal! Salbahis! Hoy, pagkagnaon! Animal kang suha ka, animal ka! Ayaw nagpakita na ako kay mapatay, tagyod ka! Nabati na nimo ang gisulti sa mong asawa. Alan, di na nimo kapus na si Teresa. Patay na si Teresa, ngayon mong makuha, Alan! Alan! Ako ng cellphone, Pasixto! Ako ng cellphone! Usay sulti, mama! Kung di natubuhian si Teresa, at ito di isulti sa sibiyan, di kitrabahoan na ni Teresa. Iyang ibahibaw ang tanan! Tanan yun bahin sa nahitabo! Gikan sa kamatayo ni Amado, hanto ng pagdagit ato ni Teresa! Iyang isulti on there! Imagine ako no kung usay itsura unya sa mga katawhan sa syudad nga magpaminaw o matikita sa imong inahan diya TV o radyo nga musulti bahin sa itong mga binuhatan. Kaya, mayor ko. Oh! Mayor in town ko! Okay ka, congressman. Congressman na Sixto! Ah! Langit! Okay. Muna ikong hukom, Sixto.
Wa na laing paagi aron dili hinayon ni mama ang pag-undier pa Sixto. Sigurado ka ka? Gamiti siya sa imong arte. Gamitan ko sab siya sa kong arte. Ilubong na itong buhi ang inahanap. Mga langit. Buhian si Teresa. Sa ato pa? Di nagtamahin na yun, Teresa. Human na itong patay ni mama. Wa na'y sabod o wa na'y makapugong pa. Dili na makatago pas Teresa ang kaalan sa atong mga tao kay pasunod-sunuran na lakos na. Okay. Aron dili ihinayon sa imong inahan ang pagbunggo kung unsa tang duha. Ayo-ayohon na nato siya og sorry yun na anasawaha ka kay patyan kakot na mo. Teresa. Nahibaon ako sa inyong plano nako. Mamatay una ko. Una mo mulampo sa inyong buhaton ako. Magtagawas ka na. Buhian ka na mo. Roger. Para nako. Dili pa ego ang pagpangayo na magpasaylo kung unsa na imong nabuhat diyan ni Motes. Nagbasog mi og nakamat ko na mi kung unsa mi kadawtan. Pasaylo ako, Teresa. Pasaylo asab ko, Tes. Sige. Diya na dayon din eh. Roger. Ma, pasaylo amis papa. Nakamat mo na mi kung unsay amo mga binamatan. Roger, anak. Kuan ma, paulit na sa ato. Magsulti ta kung unsay sunod nimong gusto nga mong buhaton ni Papa Sixto. Ampo mo, anak. Ampo mo sa balaod. Okay, sige. Kung mao'y imong gusto ma, amo ka ng buhaton. Pero magsulti ulit ang tulong nga to sa ato kaugalingon. Salamat, anak. Daghang salamat. Diya si Alan. Lan. Jero. Pagsulti mo si Teresa, Salamat, Roger. Salamat, sir. Alan. Kipasakitan ka ba nila? Wa, Alan. Ato ta mag-abot sa cathedral. Bye. Salamat, Congressman. Salamat, Mayor. Dili mi angay tawgon og Ihodiana. Dautan kami si Roger. Ato na ko. Sanchez. Sundan si Teresa. Dili na sila makaikya si Alan, Congressman. Kinahanglang mahipos dayon ang akong inahan ug isunod dayon sila si Alan o Teresa. Siguro agyon nga dili na mo hinayon og undair si Mama aron mo sila makuha ang ebidensya batok na to pasisto, dili ba? Dayon sila si Alan o Teresa. Mauna lang ginay problema. Ang importante nga may usa nila nga mosaksi batok na to, Roger. Kuhaon na to si Mama. Tuwa sa Republic TV. Tala. Roger, anak. Ma. Kaluoy ni mong paminahon, anak. Na-influensya ka lang sa imong amahan. Selo ako, ma. Nagpaso na ko. Lias Papa Sixto.
Sixto. Nagpasol ko din. Pero ako namipay ko diyan sa sibiyanan. Palihog lang, palihog. Ayaw na ipadayon ng imong pag-undeer, day. Pamatay ka, Miss Kawaw. Muampo na Miss Palaod. Salamat kun mauna, Sixto. Kuha ako ninyo diri, ha? Mamauli ta sa ato. Bye. Kunya, biyaan na lang ka din, ma'am. Magtakupan ka ba lang gihapon, Alan? Di kinahanglan mag-good, ma'am. Mag-abot Miss Teresa's Cathedral. Ayaw mong duha, Alan. Desidido na yung ka, ma'am. Oh, desidido na ko. Huwag yo'y makapugong sa akong buhaton. Madam Ceres? Okay na ko, dong. Oo, ikaw, ready ka na, magkudaya? Ganiha pa, dong. Ganiha pa. Mga higala, atangi ang pila na lang ka mga sumpay ni naghinapustang sugilanon. Kagaw ni Kain. Direksyon ni Aljin Abakita. Spinner Nelson Tantano. Recording engineer Achilles Hesim. Dalit sa RGMA Productions Center.